iwan gyud pero wala gyapon kahimot sa Dios. So mo na nga ang ngayon natong tun-an kay aron nga masabtan nato kun unsa gyud ang tumong katuyuan sa atong buhi nga Dios. Hangion mo nako makaigsuonan sa pagbaro agig tahon sa pulong atong pagbasahon kung humani ini magadto ta sa mga pagampo. Dili sa Mateo 17:21 mga igsuon. Nagaingon ang pulong apan kining matanga dili mahimo sa pagpagula gawas pinaagi sa pagampo o pagpuasa. Madto ta sa mga pagampo. Kamanan o balaan nga Dios niintak na sa kabuntagon Lord. Hinaut Ginoo nga ang gahom Ginoong Hesus nga gikan sa kaytas-an Ginoo imong idihok nga nini maorasan magapanlihok sa matag usa kanamo. Din Ginoong Hesus masabtan namo Ginoong Hesus ang katuyuan Ginoong Hesus na ining mga butanga nga gani Ginoo ang imong mga apostolis wala sila makasabot apan gipamulong mo o Dios nga kining matanga sa datang espiritu dili mo gula gawas lamang sa pagpuasa og mga pagampo. Lord ganini maorasa Ginoong Hesus masabtan namo Ginoong Hesus ang tungo ug katuyuan Lord ganini mao may mensahe aron mahimo kini dako kahimuan sa matag sa kanamo aron sa among pagkinabuhi mahisubay kami sa husto o nga paagi nga gikan kanimo. Gisalig namo kanimo ang tanan pinagi sa gamahanan mong pangalan in Jesus name. Amen ug amen. Praise the Lord. So kunta mga igsoon. So diha sa matag buluhaton dunay mga guidelines nga gihatag ang Dios. Dili kay basta-basta na lang makaigsunan nga mga butang tungod kay nasayod ta nga mo na mga buluhaton sa Kristohano buhat na ta nga wa nato masabti kung unsa ang katuyuan niini. Praise the Lord. So karon mga igsuon dunay gahom diha sa pagpuasa. Praise the Lord. Dunay gahom diha sa pagpuasa. Ang pulong nga ato nga gibasa kung atong masabtan ang katibukan sa mensahe ani dunay usa ka espiritu nga misulod nga bisag giunsa og hingilin sa mga tinun-an kun mga apostoles wala sila kapagula. Gani giayo sila samok niini unya hantod nga miabot na lang sila dito kan Jesus Christ og sa diha nga nahingilan na kini ni Jesus Christ nangutana sila kan Jesus Christ nga numan nga dili man kami makahimo sa paghingilin niini og si Jesus Christ misulti nga kining matanga apan kining matanga dili mahimo sa pagpugula gawa sa pinaagi sa pagampo o pagpuasa. So dunay sakripisyo, no? So diha sa gahom sa pagpuasa makahimo sa paghingilin sa daotang espiritu. Praise the Lord. Muna ang katuyuan ngano nga duna may pagsakripisyo, duna may pagpuasa tungod kay dunay mga panahon nga alak anato lisod ang maong butang, no? Lisod kaayo makaigsunan o niya kinahanglan gyud ang pagpuasa. Now karon mga igsoon diha sa pagpuasa pinagi sa pag-ampo o pagpuasa makaigsunan dunay mga panahon nga ang hukom sa Dios mausab. Ano? Ibaluan nato makaigsunan nga ang hukom sa Ginoo dili pwedeng usbon. Hallelujah. Once na mo declare na siya nga kini siya sunugon, sunog na gid na. Kumoingon siya nga kini impierno na gid na. Dili pwede mausab ang pulong sa Dios. Hallelujah. Pero sa diha nga atong basahon ang Hunas 3:5 makaigsunan sa diha nga ang mga tao sa Ninive, praise the Lord, nag-usab sa ilang kaugalingon ug mitalikod sa ilahang dautan nga mga buhat ug nagpuasa sila makaigsunan nahimo nga nadunggan sa Dios. O unsay nahitabo? Ingon pa diha mga igsoon ug ang katawhan sa Ninive mingtuo sa Dios ug ilang gimantala ang usa ka pagpuasa ug nagsulob sila og bisti nga sako gikan sa labing dagko hangtod sa labing gamay ug ang mga balita labing gamay
Unya, unsa may nahitabo makaigsunan? Kung atong basahon diri makaigsunan, og nakita sa Dios ang ilang mga buhat lagtod sa Jis. Og nakita sa Dios ang ilang mga buhat nga sila mingtalikod sa ilang daotang batasan, og ang Dios nagbasol may tungod sa kadautan nga iyang giingon nga iyang pagabuhaton unta o kini wala niya buhata. So instead nga 40 na lang kaadlaw gun-ubo na ang Ninibe, nahimong nausab ang hukom sa Dios. Tungod lang kay ang tao nagpuasa sila makaigsunan, umituo sila sa Dios ug mitalikod sila sa ilahang mga dautan nga batasan. Praise the Lord. Kung naanda na nila nga mga kinaiya ilang biyaan o misulod sila sa atong buhi nga Dios. So diya sa pagpuasa, dunay atong masabtan diya makaigsunan nga usa ka punto nga kinahanglan gyud ay ang paghinulsol sa gihapon. Pagbiya sa pagpakasala. Praise the Lord. Dili pwede nga magbalaan ka unya ang imong kinasuluran wala mabalaan, no? Kinahanglan gyud nga kun mo adto ta sa panahon sa pagbalaan, pinaagi sa pagpuasa, balaanon pud nato ang atong tibuok nga pagka-tao. Ang atong karaan nga mga kinabuhi kun ang atong mga batasan atong pag-uhon hinulsol nato ngadto sa atong buhi nga Dios. Praise the Lord. So atong nakuha mga kaigsunan, ang pagpuasa dili pwede nga sudan ray imong puasahan. No? Dili pwede nga sudan ray imong puasahan. Dili pwede nga kanon og sudan imong puasahan inom na kag tubig. Praise the Lord. Ang diri sa Buhat 27:33 atong basahon mga igsoon. Buhat 27:33. Praise the Lord. 33. Ug sa hapit na mo banag-banag ang adlaw, si Pablo miagda kanilang tanan sa pagkaon. Nga nag-ingon, karon mauna ang ika-napulog-upat ka adlaw sa inyong pagpinaabot o pagpuasa. Sanglit wala man kamoy nakaon bisan unsa. Dito sa English version makaigsunan, ingon dia nga taken nothing. Wala gyud. Wala gyud diya. Bisan tubig na lang wala gyud sila. Unya pila ka adlaw makaigsunan, 14 ka adlaw sila nga nagpuasa, wala gyud sila giinom bisan tubig na lang. Ito doon. So, dry fasting yun, mga igsuon. Ang pagpuasa, mga igsuon. Ito doon. So, muna siya mga igsuon ang mga lagda sa atong pagpuasa. Unya, sa panahon nga doon na sila ipagpili, sa panahon nga galakaw sila sa buluhaton, nagbuhat sila og mga pagpuasa, no? Atong basahon ang Buhat 13, Buhat 13:2. Ingon pa diya mga igsoon. Sa Buhat 13:2 nagaingon, ug samtang na nagsimba sila sa Ginoo ug na nagpuasa ang Espiritu Santo miingon, ikahin kanako si Bernabe o si Saulo alang sa buluhaton nga niini gitawag ko sila. So diha sa panahon nga doon na sila mga desisyon alang sa mga lakaw, mga buluhaton, dili sila magbuhat walay fasting. Buhat gid sila fasting. Ngano makaigsunan dili sila pwede nga magdesisyon kung walay dihog sa espiritu. O sa diha nga ang espiritu nagsulti nga kini si Bernabe ilain ni siya o kini si Pablo ilain po ni siya kay kini si Pablo dunay espesyal nga buluhaton nga akong gigahin alang kaniya. Gitawag na ako ni siya para gyud ani nga buluhaton. So mituo sila. Praise the Lord. Og nakigsulti ang Dios kanila pinaagi sa ilahang mga pagpuasa mga igsoon. So inana ka importante o dako kayo o kanana ang kining impact ang pagpuasa diya sa atong pagpangalagad. Praise the Lord. So dili pwede nga di ta masayod sa kamaturan nga kining pagpuasa, pulong pagpuasa gikinahanglan gyud nato.
Hallelujah. Isip mga Kristohanon. So karon mga kaigsunan, unsa man ang sekreto ni Cornelio? Ngano man nga mi sa ikatulong takna sa kapunon, mikunsad ang espiritu o ang manulunda sa Dios ngadto kaniya nakigsulti kaniya. Praise the Lord. Unya gisuginlan siya nga ang imong mga pag-ampo, ang imong mga pag-ampo, ang imong paghatag limos nahimo nang handumanan dito sa atubangan sa Dios. Basaw na to makaigsunan ang buhat Gs 30 nagaingon diha mga igsoon. Ang buhat Gs 30 ug sa pagkasayod niini sa kaigsuunan buhat Gs, sorry. Isang ito nga, nuibi mo ko nakabasa. Gs, og si Cornelio maingon kaniya upat na karon kaadlaw sa may ingon niini taknaa karon nagtuman ako sa hapunon nga mga pagampo dinhi sa akong balay sa ikatulo ang takna og tan-awa mitungha sa atubangan ko ang usa ka lalaki nga nagbisti og masilaw. Praise the Lord. Wala maisguti ang puasa. Nag-ingon diri no atong pangigsunan kay di pwede nga walay puasa ni. Praise the Lord. Tungod nini sa pagkuha mo kanako mianhi ako sa walay pagkukon-ukon o karon mitungha ako mangutana ako nganong gipakuha mo ako. Og si Cornelio miingon kaniya upat na karon kadlaw nga may ingon niining taknaa karon nagtuman ako sa hapunon nga pag-ampo dinhi sa akong balay sa ikatulo ka takna ug tan-awa mitungha sa atubangan ko ang usa ka lalaki nga nagbistig masilaw. Og miingon kanako Cornelio ang imong pag-ampo gipatalinghugan ug ang imong paglimos nahinumduman sa atubangan sa Dios. Busa pagpasugo sa hupi doon ako'y nabasa rin mga igsoon na kuan lang ko mga igsoon nalipat ko. Pero si Cornelio makaigsunan samtang siya nga nagampo atong panahon na nga nagpakita kaniya ang manulunda nagbalaan siya sa iyang kaugalingon ug nagpuasa siya adto mga igsoon no. Ug sa diha nga nagpuasa siya mga igsoon mipakita kaniya ang usa ka manulunda. Praise the Lord. Ug sa diha nga mipakita kaniya ang manulunda didto gisuginlan siya nga kining ni ang imong pag-ampo ug ang imong paglimos nahimo nang handumanan. Praise the Lord. So dako gid og kahimuan ang pagpuasa mga igsoon. Taas man ni ang sugilanon ani mga igsoon. Praise the Lord. Gi-target lang nako diri sa panahon nga siya nakigsulti na ngadto kang Pedro. Praise the Lord. Hallelujah. So atong masabtan makaigsunan nga dunay dako kahimuan ang pagpuasa makaigsunan. Mao nay sekreto nga si Cornelio nakabaton og kaluwasan. Praise the Lord. So apan adunay pagpuasa nga wala kahimut-i. So dunay mga pagpuasa nga wala kahimut-i. Hallelujah. Nabay mga tao des gawas. Praise the Lord. Angay ni masabtan sa natong tanan, no? Hallelujah. Sa Lucas 18:12 atong basahon. Lucas 18:12. Lucas 18:12. Ingo padri usan niya ka bali nagpasikarbo siya ko galing ba? Nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana, naghatag ako og ikapulo sa akong tanang pinangitaan.
ang kani nga mga punto sa direct nga punto nagpasigarbo siya sa iyang kaugalingon ba nga ako di ko sama aning maniningil sa voice makasala ako puasa ko sa maka duha sa usa ka semana unya tanan akong kinitaan ako gigahinan para sa ikapulo o kung imong tan-awon ang kiningi ang pinaka punto sa ulahi nga mensahe wala siya kahimot praise the Lord. Unsa may inyong nakita mga igsoon nga puntos adto nga nung wala man siya kahimot nga nagpuasa man siya naghatag man siya tithes unsa man ang iyang pagkagarbuso no o pagkamapahitas o praise the Lord. Dili ito paghatag og tithes, dili ito pagpuasa niya, kundi kadtong iyang pagkagarbuso. Ato nang gisgutan kaniya no sa permiro pa lang gihisgutan nato makaigsunan nga kung magpuasa gani ta kinahanglan dunay paghinulsol. Pagbiya sa pagpakasala, biya sa dautan nga mga kinaiya. Pero ang iyang kinaiya ani nga nagsugilon kita nato wala mabago no wala mabago gani ang iyang pagka kanang mapasigarbuhon medyo lisod pwede na magod ignon nga hamugiro pero wala niya kuha no so mo nang hinungdan nga wala siya kahimot sa Dios o kadtong usa ka maniningil sa buhis nga nagapuap sa iyang lughan o nangay pasaylo sa Ginoo naghinulson mao na hinuoy gikahimotan. So dunay mga butang nga gibutang diri nga apan dunay pagpuasa nga wala kahimot tungod sa sistema nga dili mao. Hallelujah. Di buti pasabot ang pagpuasa mo dili ka kahimutan. Kun dili kadtong iyang sistema kun kinaiya dili makapahimot sa Dios. Mateo 6:16 paingon sa 18. Mateo 6:16 paingon sa 18. Unsa gingon diha mga igsoon? Og sa magapuasa kamo, ayaw kamo pagpadayag nga masulog-on ingon sa mga maot. Kay sila nagapadaot-daot sa ilang mga naong aron lang makita sa mga tao nga sila nagpuasa. So, padaot-daot gyud naong. So di na pwede sa ato. Bahalag daot tag naong pero wala na tutuyo Kay sila na nagdaot-daot sa ilang naong aron lang makita sa mga tao nga sila na nagpuasa. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga sila nakadawat na sa ilang balos. So wala na, sayang lang. Wala kay muti sa Ginoo. Apan ikaw sa magpuasa ka, kinahanglan manghiso ka hinuon sa imong ulo o manghilamos ka sa imong naong. Aron ang imong pagpuasa dili makita sa tao kundi sa imong amahan nga naa sa tago. O ang imong amahan nga nagatan-aw sa imo sa tago magabalos kanimo. Praise the Lord. So dunay pagpuasa kung atong sabton ang maong mensahe nga dunay pagpuasa nga tinawhanon. So dili makapahimuot sa Dios. Ang Isaiah 58:3 paingon sa 6 atong susiyon ni Isaiah 58:3 paingon sa 6. Apan dunay pagpuasa nga wala kahimot ano man mga igsoon mo ni mga igsoon ingon pa diri busa nganuman nga kami na nagpuasa na nag-ingon sila sugod pa lang question na sila dito unsa gingon diri kami na nagpuasa na nag-ingon sila ug ikaw wala makakita
Nganuman nga kami na nagsakit sa among kalag o ikaw wala magtagad. Puro mag sige ato sang retson kay mura mag kuan akong kasing-kasing. Aniya karon sa adlaw sa imong pagpuasa kamo nakakaplag sa inyong kaugalingon nga kahimut-an o nagapaningil sa inyong mga buluhaton. Praise the Lord. Dinhi mga kaigsunan, atong sination nga dunay mga tao nga magpuasa pero dili pagpuasa nga pagpaubos kaugalingon. Ang ilang pagpuasa murbag ilan ang gikontrol ang Dios. Ano nila ang Ginoo nga mo ni buhata sa amo Lord. Puasa na yun. No dili. Ang pagpuasa nato magpaubos sa atong kaugalingon. Saba ni David ba nga sa diya nga nang masakito ng iyang anak sa sala. Puasa siya. Wa siya mukaon. Daw kay wa man siya tubagas Ginoo. Tindog siya. Kaon siya. Sadya siya kaugaling hindi kuan iyang kaugalingon. Ngano tungod kay ang iyang kasing-kasing upin sa ihatag sa Dios. Sugot ang Ginoo dili basta kay ako tong gihangyo siya magbuot. Basta kay nagsakripisyo ta sa atong kaugalingon. Pero kining mga tawanan dili mao ilang utok, lahi ang ilang panghunahuna. Ilang sukmatan ang Dios sa ilang pagpuasa. Ingon pa nila nga busa nganuman nga kami nagpuasa na nagingon sila og ikaw wala man makakita. Nganuman nga kami na nagsakit sa among kalag ug ikaw wala man magtagad. Ani karon ang adlaw sa inyong pagpapasa, ingon pa ang Dios nakakaplag sa inyong kaugalingong kahimut-an. Praise the Lord. Sama ra gyapon na siya adto nga nakadawat na sila sa ilang balos. Walay pulos tungod kay ang ilang kinaiya wala man masibo sa kabubuton sa Dios. Ang atong pagpuasa dili kuan sa Ginoo nga puasa ko kay imo ning buhaton. No, dili. Kundi ang atong pagpuasa, pagpaubos o pagbalaan sa atong kaugalingon aron nga kung kita mo hangyo diya sa panginaot nga ang Dios mutubag gayud kanato ug magauban gayud siya kanato. Amen. Dili pwede nga magpuasa ka kay imuhang manduan ang Dios. Nga mo ni buhata sa ako Lord. No, dili. Di gina niya dunggon. Ang mahitabo, mahisama taan nga ma-discourage na lang ta sa atong pag-alagad kay ngano wala man matuman ang atong kagustuhan kay ato ra di ay itong gusto dili iya sa Dios. Sa 4 aniya karon kamo na nagapuasa alang sa pakigugno. Dili pwede nga magpuasa ka aron mamatay imong isig ka tao imong kontra. Dili ka pwede nga magpuasa ka karon magsakit ka sa imong kaugalingon aron kadtong imong gakapungtan mahimong masinakit. Mahimo nga hukman siya sa Ginoo. Nga dili pwede. Praise the Lord. Sumala sa Biblia, sumala sa pulong atong gibasa, ingon diha nga aniya karon kamo nagpuasa alang sa pakigugno. Mao day wala tubaga. Kaya ang ilang pagpuasa gusto nila nga ang Dios makig-away adtong ilang kontra. Na di na pwede sa Ginoo. Hallelujah. Tinuod ang Dios maghukom. Tinuod ang Dios mo'y magbalos. Pero dili pwede nga manduan nato siya nga patyana. Si Stephen bitaw, klaro na maging kaayo nga gipundakan siya bato, gisalaba siya bato, pero unsa may gisulti? Atong mga kontra mo gito. Kag away gito kay pinataya na gito bato na gito. Doon sa gisulti niya, Ginoo ayaw sila pakasada, kay wa sila mahibalo. Kasing-kasing nga mapainugsano, mapinasayloon. O niya, kung iya itong gitunglo, mahimo nga atong panahon na sa pagpatay kang Esteban o misukol o gitunglo ni Esteban tong mga tao, mga igsoon nga nagpatay sa iya, ang kaluwasan dili mo abot sa ato. Kay ngano makaigsunan ang espesyal nga tao nga gitawag o apostolis sa mga hintil tuwa naglingkod atong panahon na
Usa nga mipirma nga, sige, patyan ninyo Esteban. Dili matuman ang kabubuton sa Dios. Dili moabot sa ato ang kaluwasan. Di ta malasikan sa kaluwasan ang mga hintil. Busa nga tanan nga panahon, dunay kabubuton nga iya sa Dios nga kung atong manduan ang Ginoo, di matuman ang iyang pagbuot sa matang sa natong kinabuhi. Praise the Lord. So dili pwede nga ang atong pagpuasa alang sa pakigbugno, pakig-away. Ipuasahan nato atong mga kusog manlutos to Di pwede na. Pakigbingkil. Gusto makik-away, puasahan nato, dili po pwede. Praise the Lord. Og aron sa pagsamad sa uban, aron sa pagsamad sa uban sa kumo sa kadautan. Aron sa pagsamad sa uban sa kumo sa kadautan, dili na pwede. Praise the Lord. Nga atong magpalabay ta diri, magantos ta diri kay aron nga patyon sa Ginoo ang atong gakapungtan. Wa ta mahibalo kita ra day gakapungot adto, pero ang tinuod ikaw mo'y gakapungtan sa Dios. No? So muna mga igsoon, dili pwede. Ingon pa diha nga kamo wala magpuasa niining adlaw aron hidunggan ang inyong tingog sa kahitasan. Ang pagpuasa diay aron tadunggon sa Dios dito sa langit. Gapalabay ta kay aron dunggon ta sa Dios dito sa langit. Nga kung muampo ta, pamatian ta sa Ginoo. Ubanan ta niya, panalipdan ta niya. Dili aron nga siya atong suguon na magbuhat og dawtan, no dili. Sumuna si mga igsuon, wala matumong, wala masintro ang ilang pagpuasa. Mao ba kini ang pagpuasa nga akong gipili? Ang adlaw alang sa tao aron sa pagsakit sa iyang kalag? Ingon ba niini ang iduko niya ang iyang ulo? Maingon sa usa ka uhay, ug sa pagbuklad sa akong sapot, ug abo sa ilalom niya? Tawgon ba nimo kini nga pagpuasa? Ug usa ka adlaw nga pagadawaton niyo ba? Dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili? Ang paghubad sa mga higot sa kadautan. Paghubad sa higot sa kadautan, meaning hinulsol, pagbiya sa pagpakasala. Mga igsoon, nga kung dili ka mo biya sa imong pagpakasala, dili dawaton sa Dios ang pagpuasa. Praise the Lord. O kung sa giingon diri mga kaigsunan, ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo. Praise the Lord. Unsa man ang yugo, ang mga bugkos ug ang mga kabugaton karon, mo ni atong gai sakripisyo sa panahon nga magpuasa ta hatag tana sa Ginoo. Praise the Lord. Muna siya mga igsoon. O sa diya nga na ang yugo ug ang pagpagawas sa mga dinaog-daog ug ang inyong bubuon ang tanang yugo nga mahimo nga wala nay palas-anon. Kadtong nabugatan sa ato ang na pasayloon. Kung dunay iyang utang, yatang na lang sa iya. Pero dili na literal. Kabasin dag ko na may negosyo ba. Kana buti pa sa buta ko makaisanan sama anak ang mahitabo. Praise the Lord. Nga kinahanglan nga wala nay kinini ang mga palas-anon. Tanan mga yugo nga nahimong kabugat atong bubuon atong walaon. Hallelujah. Sumuna ang pagpuasa nga gusto sa Ginoo nga mahitabo sa matag usa kanato ug kadtong mga dinaog-daog unsa gingon diha makaigsunan ato silang pagawason. Hallelujah. Di na nato sila daog-daogon. Mahimo-imo nato sila nga gawas mo. Sumuna ang gusto sa Dios nga pagpuasa nga atong buhaton. Praise the Lord. Aron ta dunggon sa Ginoo. Hallelujah. Sa Jeremiah 14:12 mga kaigsunan, dunay pagpuasa diha mga igsuon nga wala gyapon kay mutis Ginoo. Hallelujah. Unsa gingon diha?
Sa diha nga sila na nagpuasa, ako dili magpatalinghog sa ilang pagtuaw. Ug sa diha nga sila muhatag og mga halad nga sinunog, ug halad nga kalanon, ako dili mudawat kanila. Apan sila pagaut-utol ko pinaagi sa espada o pinaagi sa gutom o pinaagi sa kamatay. Muni pinakakuyaw sa panahon ni Jeremias, no? Hallelujah. Nga imbes nga magpuasa sila aron panlanginan, wala. Ngano makaigsunan sa may sikreto? Praise the Lord. Ngano nga nakabuhi man ang Dios og hubong alang ni adtong mga tawanan nga ang ilang nahimo husto man sa atong tan-aw ba sa literal nato nga pagtan-aw kun tuwa ta didto husto. Ngano unsa nila nga buhaton? Napuasa sila. Naghalad sila og sinunog. Nagampo sila sa Ginoo nga dili sila gutomon. Pero wala sila kahimot isa Dios. Unsay pinakasekreto? Sa diya nga nabasa nako ni siya mga igsuon, nasabtan nako nga doon na sila kinaiya nga mugiro ni sila. O niya ang ilang gihalaran ani mga igsuon, dili tinuod nga Dios kundi si Baal. Si Baal. O niya nagpuasa sila dito sa atubangan ni Baal. O niya nagpahambog sa ilang kaugalingon, nagingon nga ang Dios dili muhatag kanato og gutom. Dili siya maghatag kanato og balatian o lipayon taniya ing panila. Muna nga sa panahon nga kadto ilang gibuhat, wala mahimot ang Dios. Ngano tungod kay ang ilang gibuhatan sa maong pag-alagad dili tinuod nga Dios. Mo hinungdan nga imbes nga ang ilang pagpuasa ug ang ilang paghalad dawaton sa Ginoo dunggon ang ilang mga pagampo nahimong tunglo alang kanila kay ngano wala man nila masabti ang kabubuton sa Dios ug wa man nila masintro kung kinsa ang Dios nga ilang ginagaran. Busa nga diya sa atong pag-alagad isintro binato kung mahimo maila nato ang Dios nga atong hatagan sa mga pagpasalamat, halad o pagpuasa mga igsoon. Taas naman siguro kayo mga igsoon. Pwede naman siguro nga unya tiwason tani kay napamantay programa. Ato na lang tiwason unya. Hallelujah. So salamat sa Ginoo mga igsoon. Ako lang sa putlon diha tataman. Ay naa pa may programa taman sa alas 3 pamanta. Ang niuban sa mga pagpuasa. So kadtong wala, pwede naman mamauli. So, hangyon ta mo sa makausap pa nga manindog mga igsoon o ato lang usang putlo ng atong nag-study o unya na nato itiwas sa hapon. Tumanan og balaan nga Dios ninitak na sa buntagon. Lord, salamat kay Ginoo nga ikaw nagapasabot kanamo sa angayan nga pagabuhaton aron kami makapahimuot kanimo gani Ginoo Hesus ang among pagtuon magpadayon pa unya. Apan Lord, igo na alang kanamo Ginoo Hesus nga mahimong gabayan sa among pag-alagad nga ang among pagpuasa ug ang among pag-alagad diha gayon may sentro diha kanimo ug mausab namo ang